New People's Army ni angkon nga ilang miyembro ang mipatay sa retired police sa Misamis Oriental ni atong Lunes sa Barangay Kabubuhan, lungsod sa Magsaysay, Misamis Oriental. Sa usa ka interview, si NPA North Central Mindanao spokesperson Ka Alan Juanito nibutyag nga ilahang mga tao ang mipatay kang retired Senior Police Officer 4 Dioscoro Capiring Jr. at ubangan sa panimalay niini. Sigo ni Ka Alan nga nalambigit si SPO4 Capiring sa pagpatay sa duha ka mga civilian ni atong anaa pa kini sa serbisyo isip pulis sa lungsod sa Talisay. Daw ang usa gipusil ni Capiring samtang ang usa gibundakan og bato. Si Police Inspector Webb Bahenio sa Misamis Oriental Provincial Police Office nibutyag nga nagpahigayon na sila og lawom nga investigasyon aron mahatagan og hustisya ang pamilya ni SPO4 Capiring.